Hello, good morning sa tanan. Kuni si Pilar Gan, sa iyang programang Budyong Bisaya. Karon Sabado, padulong ko sa trabaho, ang oras alas 6. Now, nalami sa 40 degree Fahrenheit. Ug hangin-hangin pa dyan. May buntag kaninyong tanan. Salamat sa Ginoo, nilain akong adlaw. Ang pagabuhaton. Padulong ko sa trabaho. Sabado karon, dili ra kayo traffic. Salamat sa inyong pagsunod. Uyog ta. Ang tanawon ning palibot. Sayos kabuntagon. Alas 6 diri is ngit-ngit pa. Hangin din siya. Punta diri sa ramp. Ma-enter ka og laing dalan na pod. Enter ko sa Jill Snyder Freeway. Ngayon yung freeway kaya wala na yung mga signal lights or traffic light. Diretso na ang biyahe. Enter na ko sa dalan. Emerge na ko. Straight na dayon ko na ko sa freeway. Kita na to nga walay poste ilang dalan. Butangan nilang poste kung naay ka ng murag crossing overpass mo di siya. So dili siya traffic kay dili ka na nagtrabaho karon. Trabaho lang ni tungod na ning naghanap tayo ng abot na mga cellphone. Nahalan, overtime magtrabaho, aron mahuman. Bilisan ni kanunay sa Sabado, depende lang. Kami mag-drive kayo ani nga ngit-ngit, nakahuyan sa daplin. Minga, walay kabalayan, baday bantay sagay. Naiusahay mo tapok ang kanding. Usa ka ng nagtugay sungay. Walay bantayanan. Aron mahadlok na sila, ino na sa sirbatuhan. Lagi usahay kay kasukay panagan ay mga
kay magpadagan dali. Kadasmag lagi og deer. Wasak lagi ng dugo ng kasada. Change lane ta. Ningit-ngit na gud niya makita nga na may mga hills gagmay sa kilid. Kung akong kadlukan usahay kay open field bitaw siya. Open field siya, dayon gusto kayong hangin, dayon anak ko hills. Wala ang hangin. Pag human sa mulabay na ko ng hills, tubungtod. Wala po, hampak na po hangin kay open field na po siya. Wala nga, bantay dyan. Na ko sa trabahoan, medyo eksperyensyado na yun sa mga klase sa weather. Pag ulan with kilak, with usog na hangin, ulan diri ka ng pinuod nga ulan ka ng ulo sa ulan bitaw ka ng pagbundak dyan murag balde nga gibuko murag kuan baga buko kag balde yung balde puno sa tubig yung gibuko inaana yun isip yung pantay tanaw sa atubangan mag-asupag yun ang mga sakyanan. Ako makili yan yung mga hills naman eh. Pero na may uban nga at mga driver madali na kay malate sa trabaho. Say, makuratan ko kay kalitra lagi sa kung wala. Pagkataod-taod ba na kasunod ng pulis nasangit na pudinoon siya ipunungan siya sa pulis sabot na pulis gadali sabot na malate hindi na may mga undercover police bitaw drive na sila lipot-lipot hindi mo ibalaan ng pulis naman dyan kusog magpadagan. Pasabot ana bantay ka kay bantay na ang driver kay sa unahan ani ay stoplight ya kurbada manggod siya di pa nimo makita sa layo so gihatag ni siya warning kaning ka flash nga suga kay kurbada man ni so magbantay ka kay likuan na di ang traffic light either nag-signal siya o go o nag-signal siya stop o nag-signal siya o caution it man good o ano eh kumada ng dalan pagbat eh pakusog kani akong padulngan industrial park ni siya na tanang diri klases trabaho kung nakadungog mo ng eBay kaakbang sa Amazon nagkong company ni sila naadri napita kani o kurbadahon kay ni makita na dayon ng traffic light okay nakago pero sa akong wala
Mayroon akong suba din ha. After sa suba, Indiana na dayon. State sa Indiana. Itaki na rin napita. Abo ka sa river, Indiana na. Silingan-silingan naman ni sila. Wala na panahon nga mag-fog. Ang fog nagikan sa suba. Pagkabaga kay sa fog rin. Iso kagkita sa mga tubangan. Diretso atong dagan kay ang mga traffic lights na atuang na agian puros green, wa man kaayo sakyanan. Sugod na rin napita. Puros na ni diri mga trabahuan. Si klase ni diri. Ang traffic light, hunong ta. Go na sa siya. Tubangan, winay sa mga luyo. Kusog nga tubangan, kusog po ni mga luyo sunod sa una. Kaning wala may traffic light. Amo din nga pahinay ni atubang kay kasi ko day siya iko ko day siya diri. Kasi kauban ako sa trabaho. Basta na ay yellow, kanang ga-blink na yellow. Caution na siya, warning. Pwede ka muliko pero bagbantay-bantay nga clear ang tanan. Walay sakyanan nagpadulong. Pwede ka liko ato. Nadiri ang Coca-Cola, daghang klase din trabaho. Nadiri ang na mga trabaho paghimog mga pushaw, nadiri. Napo diri ang Amazon. Si klase lang. Kami ga-process mi og mga old cell phones. Namin daghang kay namaligya og mga old cell phones sa mua nang i-process. Dayon na po'y company ana mo palit ng ayuhon, ilang ibaligya. O muna ni amo ang building sa tabuan. Na-tent aning kilid, o. Na diyan mag-monitor. Monitor siya namo sa mga kada empleyado. Entrance man siya nga pultahan, o. Kada empleyado mo sulod, yung pangutanon. Okay ra kas mo pamate, wakay lanat, walay simptoma sa virus. Wala ba ka ni atog laing state. Wala baka nakitipon og mga 14 katao nga naay COVID case. Ang tanan lagi, yes or no lang. Tubag. Okay, bulat siya. Ako paunhon. Okay, parking ako. Kung paboritong parkingan na. Okay, abot na ta. Yung hangin yun.
Okay, ako ni Pilar Gans sa iyang programang Budyong Bisaya. Salamat sa iyong pagsunod nako sa akong biyahe nining sayos kabuntagon. Medyo ngit-ngit pag yun. Ang oras karon is 6:21. So nagikan ko alas 6 sa mga 20 kapin minutos ang pagbiyahe. Okay mga friends, diri ra ko taman, kita-kita ta sa sunod. Salamat sa iyong pagtan-aw sa akong mga videos sa Budyong Bisaya sa channel ni Pilar Gans. Bye-bye! Muna di among tent, among entrance door. Bye-bye!